Okay, welcome sa atong programa mga kigsunana, The Gospel of the Kingdom. Welcome sa ato ang YouTube channel, Mary 67 on Facebook page, Mindful Moment. Maayong adlaw sa tanan mga kigsunan. At this point of time, ato nasab nga i-resume ang ato ang pagtuon may tungod sa mga pagtulunan nga diin di lamang nato ibasi sa balaan nga kasulatan. Ginaot mga kaigsunan nga inyong tagaan og time karon ang maong higayon alang kini sa pagtuki sa mga doktrina nga diin kadugtong o related sa ato ang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. So may tungod kini sa kining itawag nga ang pagtulunan mahitungod sa kaminyoon ug sa Kristohanon nga pamilya. So mo ni ato ang dugukan karon mga kaigsunan sa dili pa kita magpadayon sa unahan. Shout out sa tanan nga mga kaigsunan Luzon, Visayas and Mindanao, mga kabinanted churches, kabinanted pastors. Maayong adlaw diha kaninyo o hinaot nga ula mo'y sawa o dili ka mo mapulan sa pag tangkilik sa munti nating programa nga The Gospel of the Kingdom. So ato nang sugdan mga kaigsunan o gato kining ibasi sa balang kasulatan, kining maong pagtulunan ang ayan nato ni nga i-review tungod kay karon nga mga henerasyon makalilisang, no? The perilous time diin ng bagong henerasyon na layo na gid kayo kaniadto karon, no? Tungod kay bisag gulang na kay ka, nakaabot ka sa fourth generation, ikaw gyapon magtutudlo. Pero kung karong nga panahon bisag primero pang henerasyon nakaapo ka, ikaw na itudluan sa imong apo, no? Tungod sa sitwasyon nga high-tech na, no? So ato ang reviewon mga kaigsunan ang pagtulunan may tungod sa kaminyoon ug sa Kristohanon nga pamilya. So diri sa balang kasulatan atong mabasa dinhi sa Malakay 2:16, kay ang Ginoo ang Dios sa Israel nagaingon nga gidumtan niya ang pagbinulagay, kaya ang usa nagatabon sa ihang bisti pinaagi sa pagpanlupig. Nagaingon ang Ginoo sa mga panon, busa magbantay kamo sa inyong espiritu aron kamo dili magmaluibon. So klaro kay dinis Malakay chapter 2 verse 16 nga diin gidumtan sa Dios kining kaning managtiayon nga nagsigilag bulag unya magminyo na pag-usab, no? So mo na ang ato makita diri sa Biblia. Bagong Testamento kay Malakay man to. Dinhi sa Bagong Testamento diri sa Hebrews chapter 13 verse 4 matod pa dinhi ang kaminyoon dungganon diha sa tanan ug ang wala mahugawi nga higdaanan sa panagtiayon apan ang mga makihilawason ug ang mga mananapaw pagahukman unya sa Dios. Laygo ng pulong sa Ginoo mga kaigsunan diri nato ibasi ang ato ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ug mopadayon nato sa unahan mga kaigsunan sa dili pa ta tuki sa deeper, no, sa palawmon ng deeper study, no. So bokabularyo sa ta mga kaigsunan. Shout out dahil sa ako ang mentor sa Tagum City, si Pastor Mads, Pastor Marilvin Madilis. Shout out sa imo og salamat sa iyong pag-share sa maong hangout nga din mo kini akong ginagamit karon. Bokabularyo matud pa dinhi ang kasal, no. Mao kini ang paagi sa paghiusa sa lalaki ug babae diha sa bugkos sa kaminyoon. Niana sila gawas no na nga makabuhat sa mga butang nga gimando sa bana ngadto sa iyang asawa ug sa asawa ngadto sa iyang bana. So mao kana ang bokabularyo o kahulugan mahitungod sa
kasal, no? Dugang pang bokabularyo ang pakighilawas mao kini ang sala nga nahimo sa usa ka lalaki o babae nga nagbuhat sa buluhaton sa usa ka minyo apan sila wala pa makaangkon sa seremonyas sa kasal. So kini nga itawag nga pakighilawas, no? Sige og lovemaking nga wala pa nakadawat sa seremonya sa kasal. So ang sala ana fornication. So magsige og labing-labing sa isa ka adlaw katulo, so katulo pod makasala, no? So mao man kini gisulti sa Biblia. Pero kung makasal na, so makalikay na niini nga maong gitawag nga pakighilawas. Number 3 ang pagpanapaw. Mao kini ang sala nga nahimo sa usa ka lalaki ug babae nga nagbuhat sa buluhaton sa usa ka minyo ngadto sa tawo nga nakasal sa lain o dili niya pinakaslan nga binuhat. So nanapaw, no? So nanghilabot sa dili iya, no? So mo kana ang gitawag sa English nga adultery. Sa Cebuano pagpanapaw. Ikaupat nga bokalaryo ang maximum o kini gitawag nagamit og maxim ang kahulugan ini general root o fundamental principle or rule of conduct. So mao ni ang meaning sa ang maxim, general truth, fundamental principle or rule of conduct. So mao kini ang mga bokabularyo mga kaigsoona. So padayon ta sa unahan ang maxim alang sa dalaga og sa ulitao. Number 1, dili sila magminyo, no? Aron sila mahimong ulipon sa Ginoo. Unang Korinto kapitulo 7 versikulo 20 jump sa 24, 25 and 34. So ato daw nga silipon kadali mga kaigsoona natong basahon unsa ang giingon dinhi sa balaan nga kasulatan. Unang Korinto 7:20 ang matag usa magapabilin diha sa maong pagtawag nga niya na siya gitawag. Verse 24, mga igsoon, sa bisan unsa nga kahimtang nga ihang nahimutangan sa panahon sa pagtawag kaniya niya na magapabilin siya kauban sa Dios. Verse 25, karon mahitungod sa mga dalaga, ako walay sugo nga gikan sa Ginoo. Hinunoa, ani ay akong nahuna nga igahatag ko ingon nga tao nga nakabaton sa kaluoy sa Ginoo aron matinumanon. Verse 34, adunay kalainan usab tali sa asawa og sa dalaga. Ang babae nga dili minyo adunay kasibot alang sa mga butang sa Ginoo kun unsaon niya sa pabalaan diha sa lawas og sa espiritu. Apan siya nga babaeng minyo adunay kabalaka may tungod sa mga butang kalibutanon kung unsaon niya sa pagpahimuot sa iyahang bana. So mao kining maxim unta nga gitambag ni Apostol Pablo apan aduna ni kining gitawag exception to the rule niya. Letter B, kung sila buot man gayod magminyo, sila dili makasala. Kinahanglan magtotoo ang ilahang minyoan. So mo ni take note sa mga single, no? So basa na punta sa unang Korinto kapitulo 7 versikulo 8 hangtod sa 9 jump sa 36. Matod pa dinhi sa unang Korinto 7:8, busa nagingon ako alang sa mga dili minyo og sa mga balo, maayo alang kanila ang pagpabilin nga mag-inusara sama kanako, no? Verse 9, apan kung sila dili man o galing makapugong sa ilang kaugalingon, paminyuan na lang sila. Kay labi pang maayo ang pagminyo kaysa magasilaob sila sa kaulag. Verse 36, apan kung adunay lalaki nga magahuna-huna nga walay mahisubay sa angay sa iyang pagbuhat sa ingon ngadto sa iyang gipakig-higugmaay, kung makusog man o galing ang iyang mga pagbati ug kon kinahanglan man gayud kini nan tuguti
ang maong tao sa pag buhat sumala sa iyang gusto, dili siya makasala, paminyua siya. Klaro kayo sa mga lalaki, no? 39, ang asawa nabugkos ngadto sa ihang bana, samtang ang iyang bana magapabilin nga buhi. Apan kung ang iyang bana patay na, siya may kagawasan sa pagpamana kang bisan kinsa nga buot niya. Mao lamang nga kinahanglan ang iyang pamanhon magtotoo usab sa Ginoo. So mao kini maxim nga rules or kining gitawag sa ang atong balika ng meaning sa maxim fundamental, no, rules o principle. So mo ni ang prinsipyo sa batakang balaod dahil sa pulo sa Ginoo mahitungod sa kaminyoon, no. So adunay instruction sa Ginoo din eh. So ato na nabasa kaganiya sa chapter 7 sa unang Korinto og maisdog ta mga kaigsunan ang naapata sa maxim sa kaminyoon, no, ang kaslon babae o lalaki. So mo gini na mo gini na dinhi, mo gini fundamental nga nato makita diri sa Bible. Dili kay kaslon lalaki versus lalaki o babae versus babae. Letter A, paglikay sa sala sa pagpakig hilawas. So mo na purpose nga magpares. O gatong tanawon dinhi ang pasahi sa Biblia dinhi sa unang Korinto City 1 hangtod sa 2 karon matungod sa mga butang nga gisulat ninyo kanako maayo sa lalaki ang dili pagtandog og babae apan tungod sa mga pagpakighilawas pasagdi nga ang tagsa ka lalaki magbaton sa iyang kaugalingong asawa ug ang tagsa ka babae nga magbaton sa iyang kaugalingong bana. So klaro mga kaigsunan dinhi sa balaang kasulatan nga din gitugot nga magminyo aron nga dili makasala sa maong pagkikilawas. Letter B, hukman sila sa Dios kung nagpabilin sila nga wala makasal nga magtiayon. So pamati kamo nga mga nagipon-ipon dinhi sa Hebreanon kapitulo 13 bersikulo 4 unsa ang gisulti dinhi sa balaang nga kasulatan ang kaminyoon dungganon diha sa tanan ug ang wala mahugawi nga higdaanan sa panagtiayon apan ang mga makihilawason ug ang mga mananapaw pagahukman unya sa Dios. So klaro diri sa balaang kasulatan mga kaigsunan nga dili gyud pwede nga magpabilin ka nga dili ka makadawat og seremonyas o dili ka makasal sige lag ipon-ipon, no. So kada himo sa mga butang sala kana so walay mga panalangin o walay mga bendisyon gikan sa Ginoo. So mao na ang problema, no. Ay klaro man ganiya basta o dili kasal nga naghimo sa mong bulaton sa minyo nakasala og pakighilawas, no. Niya kung makahilabot siya minyo so nanapaw. So mao na ato makita diri. Napata sa maxim sa kaminyoon. Number 2, ang bana og asawa dili makipagtalik sa uban nga dili niya pinakaslan nga kapikas. Letter A, paglikay sa sala sa pagpanapaw. So atong basahon dinhi sa Biblia asa dinhi unsay gisulti sa Ginoo. So ato nang nabasa ganiha sa unang Korinto City atong rebyuhon unang Korinto City 1 hangtod sa 2 karon matungod sa mga butang nga gisulat ninyo kanako maayo sa lalaki ang dili pagtandog og babae apan tungod sa mga pagkighilawas pasagdi nga ang tagsa ka lalaki magbaton sa iyang kaugalingong asawa og sa tagsa ka babae nga magbaton sa iyang kaugalingong bana. So mao na ang purpose mga kaigsunan nga ang gitawag paglikay sa maong pakikilawas o kung dalaga o litaw pa so likayan gyud na nga mga bagay samtang uyab pa o dili pa kasal ay matud pa sa letter B, hukman sila sa Dios kung nagpabilin sila nga anaa sa mao nga kahimtang sa pagpanapaw. So mao na atong makita dinhi sa Hebrews 13 verse 4.
So dugang pa number 3, ang bana ug asawa dili mag ah, balibaray, no? Ang bana ug asawa dili magbalibaray sa panahon nga buot mo moabil sa ihang pribilehiyo sa kama ang bisan kinsa kanila. So pamati mo mga minyo, no? So mo ni kasagaran nga dahilan tungod kay si Mrs. Dili na magpahilabot mulik ramo tungod kay gikapoy siguro unsa ba si Mr. Pod dili pod magpahilabot atong basahon daw ang balaang kasulatan unsay Maxim unsay rules diri unang Corinto City 3 matod pa ni ang bana kinahanglan magatugyan ngadto sa ihang asawa sa angay sa magtiayon. Maingon man ang asawa ngadto sa ihang bana. So vice versa. So naagyoy maxim rule diri mga kaigsuna, no? Unang Corinto City. Verse 4, ang asawa dili mao ang magbuot sa iyang kaugalingong lawas, kundili ang ihang bana. Og samang paagi usab ang bana dili magabuot sa iyang kaugalingong lawas kundili ang ihang asawa. So vice versa mga kaigsunan. Verse 5, ayaw kamo pag dumiliay ang usa ug usa gawas kun kini pinaagi sa panagsabot alang sa usa ka panahon aron matugyan ninyo ang inyong kaugalingon sa pagpuasa o sa pagampo o magduulay na usab kamo aron dili kamo matintal ni Satanas tungod sa kakulang ninyong pagpugong sa kaugalingon. So mao ni ang tambag sa Ginoo dinhi sa unang Corinto City kung imuha ng basahon verse 1 hangtod sa verse 5. So puasa lang og pagampo ang pagitan. So mo na nga ang mga abroad mao gini dako kayong problema. So unsaon man, no? Hinana man tas panahon nga nay asawa murag way asawa na poy bana murag way bana tungod kay ang trabaho naa sa layo. So si Pablo iyan na nang gisulti daan unta, no? Aron nga dili matintal ni Satanas. So number 3, ang bana og asawa dili mag balibaray sa panahon nga buot nga iabil letter B na data, no? Letter A man to kaganiha. Katungdanan sa bana nga iyang lipayon ang iyang asawa kay mao kana ang iyang papel dinhi sa kalibutan. So mga bana, no? Tungdanan sa mga bana lipayon yun niya iyang asawa, no? So Ecclesiastes atong basahon dinhi sa Ecclesiastes chapter na dali lang magigsulan murag nawala man, no? Dili mo gana ako ang crosser. Ecclesiastes chapter 9 verse 9, no? Muna atong mabasa diha nga katungdanan sa usa ka bana nga din lipayo niya ang iyang asawa. So testingan nato kung maabli ba, no? Okay, na. So Ecclesiastes chapter 9 verse 9, pagpuyo nga malipayon uban sa imo ang asawa nga imong gihigugma sa tanang mga adlaw sa imo ang kinabuhi sa kakawangan nga iyang gihatag kanimo ilalom sa adlaw sa tanan nimong mga adlaw sa kakawangan kay kana mao ang imo ang bahin niini nga kinabuhi og sa imo ang buhat nga imo nga ginabuhat ilalom sa adlaw. Ecclesiastes chapter 9 verse 9. Usbo na ko mga kaigsunan ang papel sa usa ka bana, ang role sa usa ka bana nga ang ayang gyud niya lipayon niya iyang asawa, no? Matod pa dinhi pagpuyo nga malipayon uban sa imong asawa nga imong gihigugma sa tanan mong adlaw sa imong kinabuhi. Ang problema sa ubang bana di magpuyo, no? Kamaslingan magpuyo. Lain mga asawa mo igi panghilabtan, no? Muna mga kaigsunan, ha. Inomduman na to nga every moment, no? Naghan pang
mga Kristohanon nga niapil-apil sa moong laro, no? May uban nga mga pastor nga bisag buhi pa yang asawa, nang asawa og usab, no? Nya mastor gyapon. Mao na ang problema sa uban nga mga nakahibalo na, no? Ug dili nila mapugnan. So, dayon ta mga igsunan, literacy ang asawa bisan sa ihang bulhaton sa panimalay, kinahanglan andam kanunay alang sa ihang bana. So, vice versa gyapon mga kaigsunan, no? So, tungod kay mo onay anong sulod-sulod diya salag sa kaminyo ano niya, tapos nanas kaminyoon magbalibaray na. Unang Korinto City versikulo 34 atong mabasa dinhi ang papel usab sa usa ka asawa. Sa gingon dinhi, og siya nabahin maingon man usab ang babae nga dili minyo ug ang ulay magahago alang sa mga butang sa Ginoo apan maputli siya diha sa lawas ug diha sa espiritu apan ang minyo nagahago alang sa mga butang sa kalibutan kung unsaon niya sa pagpahimuot sa iyahang bana. So mao ni mga kaigsunan. Mura nga ang uban nasubraan na pod, no? Dili na makahatag og panahon para sa Ginoo aron mahimuot ang Ginoo kay ang iyang Ginoo iyahan na pong bana, no? Muna nga balance lang galaigson pero mo na papel sa usa ka asawa. Nindot unta kung single tungod kay walay lain yang focus mo lang gid ang pagpahimuot sa Ginoo, pero kung naanak ka sa gapos sa kaminyoon, so obliged ka nga mo tuman, no, sa mong reglamento o senaryo sa kaminyoon. So mo na mga kaigsunan, dili nato kay ni matapos karon. Murag taas-taas na ako ang mensahe, so ado na ni part 2 mga kaigsunan. So umanon sa nato ning Maxim sa kaminyoon. Ikaw pat ang gilapdon sa bugkos sa kaminyoon magpabilin nga ligon samtang buhi pa sila. So mo na gisulti sa unang Korinto kapitulo 7 versikulo 39. So atong basahon sa makadiyot mga kaigsunan. Busa nagingon ako alang sa mga dili minyo ug sa mga balo, mayo alang kanila ang pagpabilin nga mag-inusara sama kanako. So si Pablo wala na siya nagminyo pag-usab, no? Samtang nabalo siya. Ang hari wala tuguti sa pagbaton og daghan nga asawa. So mo ni ang hari, no? So kaming beta nga maghari uban ni Kristo. So mo na nga isa-isa lang galaigsoon. Daanan ning senaryo sa Deuteronomy sa Old Testament chapter 17 verse 14 matud pa diri, kung miabot ka sa usa ka yuta nga gihatag kanimo sa Ginoo nga imo ang Dios og magatag-iya niini og magapuyo niini og maingon magabutang ako og hari sa ibabaw nako sama sa tanan nga mga nasod nga nagalibot kanako. Verse 15, sa walay duha-duha igabutang mo nga hari sa ibabaw mo ang pagapilion sa Ginoo nga imong Dios. Usa gikan sa imo ang mga igsuon nga lalaki mo imong ibutang nga hari sa ibabaw mo. Dili ka magbutang sa ibabaw mo og tawo nga dumuluong nga dili imong igsuon nga lalaki. Verse 16, apan dili siya magapadaghan og mga kabayo alang kaniya, ni pabalikon niya ang katawhan ngadto sa Ehipto aron sa pagpadaghan og mga kabayo, kay ang Ginoo nga nag-ingon kaninyo dili na kamo mobalik pag-usab niya ng dalana. Verse 17, ni magadaghan siya og mga asawa ngadto sa iyang kaugalingon aron ang iyahang kasing-kasing dili mubulag, dili usab siya magapadaghan pag-ayo alang kaniya sa salapi o bulawan. So
Naa din ni senaryo higala son sa Old Testament nga dili magdaghan og asawa, no? Ang hari ra pod mao ni ang atong makita dinhi nga ibawalan. Verse 18 og mahitabo nga kung magalingkod siya sa trono sa iyang gingharian nga magasulat siya alang kaniya og usa ka hulad nini nga kasuguan sa basahon gikan sa nahimutangan sa atubangan sa mga saserdote nga mga Levita. Verse 19, o kini magauban kaniya o magabasa siya niini sa tanan nga adlaw sa iyang kinabuhi aron mahibalo siya sa pagkahadlok sa Ginoo nga iyang Dios aron sa pagbantay sa tanan nga mga pulong niining kasuguan og niining kabalauran aron sa pagbuhat kanila. Verse 20, aron dili niya pagbayawon ang ihang kasing-kasing sa ibabaw sa ihang mga igsoon nga og nga dili siya mutipas sa sugo ngadto sa tuo bisan sa wala sa tuyo nga pagapakahatason ang iyang mga adlaw sa iyang gingharian siya og sa iyang mga anak sa taliwala sa Israel. So, adunay specific nga rules o maxim rules sa hari mga kaigsunan. Di wa siya tuguti nga magdaghad kasawa. Dinhi nakasala si Solomon o dinhi po nakasala si David. Tungod kay wala nila gituman ang maximum nga rules or parliamentary o kini nga fundamental rules o senaryo o walaod alang sa maong posisyon. So, mga kaigsunan, kasubo ko nga doon na kini part 1 o part 2 o inamutugot ang maong higayon tungod kay taas na kayo upload nini o ginaot nga wala kayong sawa sa pag subaybay o ayaw kalimot sa pag subscribe. Kung wala pa ka subscribe sa kong YouTube channel, pinduta ang subscribe o adto po ka sa kong YouTube channel Armery67 o pinduto na nimo ang subscribe o katupong bill nga all aron updated ka sa mga latest nga mga pagtuon og mga deeper study diya sa pagtulunan o doktrina ng Ginoo. Ayaw pong kalimot sa pag-like o pag-share sa ako ang Mindful Moment FB page sa Facebook o kung ano na kay kasing-kasing matinabangon ikaw financial nga bahin so na ako'y verified number si cellphone number 0939-1633428. Hinaot mga kaigsunan nga inyo kalimtan o itong balik-baliko na ang pagsubay-subay o pagtuon sa pulong sa Ginoo. Iniibos nyo alagad, manamilit kaninyo. God bless your heart. Bye-bye for now.